Baik kita. Namigo na ko, taga Amuha ba? Di May trabaho na nga tong busing na to. May trabaho, standby, palahubog, para sa to ah. Oh, ay ko pala. Bilo ang Huwag mga trabaho. Gusto pa ba ako? Kaya na akong ba, may trabaho. Oh. Hubog na kadalaw, may trabaho. Sige una-una, kanusay sa mga dato. Ha? Sige una-una, kanusay sa mga dato. Diyaw may trabaho. Hmm. Na, ang among balay sa una, dako kayong baliti. Hmm. Balay karaan, dako kayong baliti. Hmm. Ala siya. Big-inom ko na sa mga amigo. Alit sige isang galon tuba sa tindahan. Oh, tuba. Bit-bitin niya. Tuba. Ato rin siya sa puno sa maliti. Hmm. Ano rin siya magkamot. Siya tao! Siya yan! Tatanaw rin ako na! Puno na si Encanto. Makitaan din ko nila di ay. Magkakita po nila. Pero, ang yang gihimo, naghimo siya katipara nga lukay. Lukay ba? Kabalo, matamahimo ng Oh, kabalo. Hindi pa rin kay. himo siya ni atipara nga lukay. Ato siya dito. Shot! Still na ni Way. Kurat na naging kanto. Kitaan mo ko ani. Napakita na yun naging kanto. Puno si kanto, kitaan siya ba? Puno siya machambar ko to sa aktor. Chambar. Pamasin ko to ya. Pamasin. Oh. Pagkita ang kanto, kaya may gawang ang kanto. Kita yung kanto. Siya bro. Ako wala. Oh, wala siya. Makakita din ka sa mga bro. Makakita ako, gumika na antipara na kong lokay. Antipara na kong lokay. Gamana na yung antipara ng lokay. Sa tao kaya, siyat. Sige siyat. Imo ako sa dua. Aksyon na ka, buriring ang inkanto. Kasi inom na inkanto. Aksyon na ka, buriring sa tuba. Ano na inkanto? Ang inkanto, pag hangyo siya, bigo. Usi mayo, kampyo tali mo antipara. Kampyo tali mo antipara. Pati suguta sa istambay. Wag ko tigahom to yung antipara. Siya, basig ko. Gamhanan ba yun kung antipara? Yung antipara, basig ko ikaw na. Migo, sultian taga bisa ko sa iwis ni mo. Tagang kwarta, sakyanan balay. Naa! Grabe, no? Kaya kanina mo sa ISO, iwis na lang. Naa! Manabla pa na mo. Istambay ko. Karon, cambio nila. Migo. Cambio na. O, testing iwis, Migo. Ano siya? Be! Be! Uwi siya. Kwarta na gan! Naglisod siya sa dala. Pati na ka ng kwarta. Ay, lagi siyot, Migo. Imo na, Migo. Testingin sa. Ay lang. Manya, nagmulakaw ka. Mauwa po tayo. Cute mo gikanto. Manya, lagawal kay. Siguro mo ka rin gamhanan na imo antipara nga. Kaya antipara gihatag na masukuha. Pero lukay ko to. Huwag gawin. Lukay lagi. Ganda na. Ikaw lang tiwasan ni Migo. Kaya minahali ko kabante. Kaya magkakwarta, tapunog na kayo. Pila kabalikan pa niya. Kwarta. Hakot. Pagawan, wis. Tulong mo daw ka, wis. Balay. O sakyanan. Patagana. Ibiyaan na yung kanto. Hupog na kayo kanto ba? Eurot tayo sa kalo. Hupog na kayo kanto. Beh. Ako lagi. Lain na kayo paminaw. Gigutom na ko. Nalami, tulog. Maulit na ko sa mga palasyo. Gamhanan yung antipara. Iulit na ko sa mga palasyo. Nga! Wadyo dito mo! Wag dito mo ka, Magic! Pilan lang si Mana doon. Yung kanto, sige tambay. Ni-action ng ngisi nga si Arisa. Murag namini ba? Huwag ka. Iyawa to to. Naisahan to. Nalaya na liya, di ba? Malaya ba yan ano? Luy-luy na kaya, di para. Liwang lagi sa usin. Tigit-tigit. Wala lagi ka balik sa palasyo. Ayahay na kayo. Sakyanan. Taga kay kwarta. Langgi ka. Ang ikantor to, nabuang. Nagsispo yun. Baliti ko. Wala lagi sa kauli. Wala ka to, dalan.